time sa ba? Wala na magagay sig lakat-lakat diha. Tana. Ano kamo mga lalaki, hindi madugod ng pasakit Na ng mga babae. mauna ni Ron. Karon kay kamong mga babae, mahilig kayo mo sa mga gwapo. Pag masakitan na mo, dalahigo na ninyo ang kapitan na busy kayo po. O nakikita ko gipirmahan ng mga papilis diri oh. Gigugma man tanan ko sa kap, naminaw ka kap. Ay sabaw, sa na kayo pa agod. Gigugma na ko sa kap, pero iyagya po ko gibinuangan. Jamaica, mao ni timanhi. Dili tanan ang gihugma nato, higugmaon sad ka. Naay uban, tilawan rata. Kap, kapit na eleksyon kap. Isa may maan na tumuhaton kap. Mo bitaw no, hapit naman gid ita tinuod eleksyon. Pero karon ba init kayo ba? Grabe oh. Kuwasa paningot ko. Pero kining eleksyon karon, na kaila nga nami kayo mong buhat og poster. Kaila. Ay sa unang nasa ko kap. Kay maghimo og poster kay kung pangalan ba isulat na ko para itap-tap natin. Naakap! Si Papa Dong! Ha? Tinang ka? May size ka ito kaya? May dito ka! Sige, dala number niyo tawagan na to. Sige. Ano ba number niya pa? Hello? Hello. Naakoy tuyo ni mo ba? Ikaw ba to ang pinakamaayong artist diri sa duha nga bansay kay mahimo og poster? Aw, dili lang pinakamaayo, pinakagwapo pa. Minsan bitaw ni ay. Wala ka kailan ako? Ako tong pinakagwapo ug pinakaisog nga kapitan nga wa gyud pili-pili diri sa ato ang lugar. Uy, Kap, ikaw din na? Unsa day tuyo unta nato, Kap? Doon na lang gud ang eleksyon kay mana ako'y kinahanglanon nimo nga magpahimo og campaign poster ba. Aw, okay kay Kap. Wala jud ka na sayo ba nga sa kuha ka magpahimo og campaign poster. Karon, nakaila naman kanako. Ikaw na'y bahalag pangitag picture sa kuha naa sa Facebook. Pilian yan pinakagwapo ha. Kay gwapo mo ginatanan pero naa di pinakagwapo diha na ako nga picture. Okay, Kap, wala problema na. Areglado. Basta ako bahala, pabataon ni Kap. Dili na nato ni patason pa ang ato ang istorya. Basta ang kanang picture na ako nga gikuha nimo sa Facebook, gamita ang tanang filter ba kanang mo bata akong itsura og mo samot kog kagwapo. Karon ba, election, pag daog gyapon ko, kanang lugar diri pasinto na ko. Og diri na ako ibutang pud ang ato ang mga constituents, butangan ako balay nimo. Balay ra kap! Kap, ano na ako? Kontra ka balay nyo! Punto ka! Mga ugani, paningkamutan nato ako mo daog. Kaya tawagan sa nato ang graphic designer. Kinahanglan lamion gid niya akong picture. Butangan gid niya pinakanindot yun ba nga muakit yun sa tawo nga mubutar gid ang tawo sa kuha. Sa mali. Kung na may cellphone na rin. Ay, kamatay. Paano na ako ako cellphone diri kang buang ang trabaho ano eh. Hello, Kap. Oh, hello. Kamusta naman to akong gipa-obra nimo? Oo, Kap. Humana. Oh, maayo. So kanus man na nato makuha diha. Kanus man nimo ipa-deliver dis kuha kay ako ana ginang ipamutang kay pang tap-tap na ako diri. Pamutang na namo diri sa kahoy. Karon dayon, Kap, wala ilangan-langan para may karbitay nato na yung mga poster diha. Amo ni na siya. Mundot kay ni kay sa itsura pa lang. Lista, Kap. Nanay mong ipahimo sa kuha, Kap. Na, Kamusta? ayos lang, Kap. Na, wasig na kay virus ka na. Okay na na. Okay kayo, Kap. Basta man, Kap, panahon pa nimo rin. Oh, kay sa itsura pa lang nimo. Bansay kay ni kay nga kuan no. Designer gyud. Basta ako Diretso na na. Papilit ako. Papilit diretso. na. Sige, Kap. Areglado ko, Kap. Ato na ko, Kap. Kap, mama, tawanan ka to yung bisita sa part 1 kap. Wala ko yung Christmas kap! Siya na pud ni. Bahala ka di. Ikaw na pud musaway diha oy. Gisigmahan ko na sa una. Dili ikaw na musaway ni tawanan na. Ay dili ko na. Ikaw dula dito basi mutuon na nimo. Ikaw ba? Wala na sa face mask! Tayo ni Sarah, ko. Ikaw, Sarah. Uy, ikaw to.
nagsugo, imo na tap ka diha sticker. Kisa ba na imong kitap-tap diha? Unsa man kisa man naghimo ani? Dali, tari na dito mo. Dali. Kinsa man naghimo ani? Mo ni katong ingon nimo. Insay ka mo duha ka tar? Ha? Kisa man sa ni? Buko atoy. Kisa man na? Atut. Ah, bantay ka. Bantay ka. Hoy! Jangan na pagpanaptap ni Budia sa sticker diha. Jangan na. Inang takaw. Pagpuhon ka nimo, pabasaon ka nimo sa poster nang gihimo mo ka nimo kingkoy. Dili na tingkoy ka. Bata gani kay ka. Doon ka, ikaw yung pinakadabdes na designer sa Qatar. Kat ingon magug ka pa bata. Ang sama na akong tsura. Tangkala na. Bata ka Tangkala na. na. Dili ni pwede. Dili ni pwede. Ito. The best designer sa Qatar. Ha? The best designer sa gino ko ni Kingkoy. Anong kailangan kong gawin upang malaman Ano niya pa mo? bataon niyo, hindi pa bata na kay nako. Ya pa man. Daw ba kaning dagwayan ni? What's up mga kabayan? So yun po mga kabayan, no, maraming thank you sa panunood sa aming mga videos at sa mga upcoming pa namin videos. I hope na suportahan nyo pa rin kami. And then sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming Facebook at saka YouTube channel, please subscribe na po. Paki-follow po sa among Facebook. Ang aming Facebook page is Duha Vines Official, no. Pati sa aming YouTube channel din ganun din po, Duha Vines, no. So please lang, and then huwag pong kalimutan na i-subscribe ang Papadong Channel Official, no, sa aking YouTube at saka sa aking Papadong Official sa Facebook page. Kaya guys, dito na rin. Ito si Jards TV guys, nagsasabi sa inyo mag-subscribe na rin sa inyo sa Duha Vines. So please support to my page o Facebook page guys, Duha Vines, at saka YouTube channel Duha Vines also. So guys, thank you so much. So Jards TV here, click here. Shoutout sa aking kumpare, ang aking mabuting kaibigan si Luloy Paraw. Shoutout sa iyo, bye. Malas ka. Malas ka. Malas ka. Saan naman tao ni ako itsura ay?